Guys, ingat mo ko nito mag-before and after tano. Murag wa pa tayo ma-after kay di matabang di makas Anyway, good morning. Darhin na dyan mi. Finally, guys, di ana kabalhin na dari sa mga bago nga bay. Gracias sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay di ana. Nakabali na gud pero tuwa pa mi mga gamit dito. Gamay na laman hinuon to. Hakuton pa tong undoy. Karon guys, it's a Tuesday morning. Ako ra may mabili nung Tuesday morning kay mo day off man na si Abi. Magluto ko karon kumahan na mo ni palit man si undoy o sari-sari nga uta na. Request ni nga magisa kog sari-sari so. Di ana na day kinatad na. So kanina lamay ang luto, daghana na ninaw para na ni buntag na ni ugod to. Muna dyan gipalit guys. Ipagisa ko nito na harong buntag. Alas 6 pa mang kapin guys. Sa dumadyan may mga mata. Agad na. Dali na rami ng mata pero kami ning bakod. Alas 6 na nakaluto. Para mo guys kay unang gabi na mo dari accident to. Niingan nga uli ko nam sa among bahay. Let's go home. Gipasabot nga. Muna ni mong home. Kanang hungam ratag bay. Ya mo to nga nakatug ra basta pero tawd pud nakatug ngayon nga tungod sa sagdanan natug nagreklamo kay wa may aircon pa dari mo palitay pa may aircon ya okay ra man pud kay may electric pan jadi mo pagkadyo init kay luag-luag naman mi dari bintahan naman makalihag-lihag naman mi kay luag na mo to nga nakatug ra pud sa pero taud lagi pud. Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California. Take me back. Take me back to that time. Super guys, okay naman yung umidari. Ginawon naman gihapon. Kay di upod ka adto nagkagtaw dari. Pero namin silingan dari duha. Gamay ra kagtaw dari. Nanay karsada dari. Takas dyan tanawon pero secure ra na siya dari. Di na dito sa unahan. So, ag naman dyan dari, maura dyan kay di naman dito sa unahan. Maura po magagi-agi dari pero na-assign yung mga agila mga delivery rider. Kay pares among gipoy andaan. Datong go ang gipoy andaan. Kuan to. Lutsanan, daghan na dyan mga gila to. Lutsanan dito siya kay lapot na itong mabini. Daw na mag-checkpoint na to highway. At sila maglaktad. Unang arangkada, ganda itong motor na itong mga gisay. Mga truck na sila. Dari ay waka dyan mga gila rin. Ay truck dari wari ka na mag-deliver of tubig. Magbatil din ko kung itlog guys. Kaya sila itong. Nga dyan itong itlog basta buntag. Namira pa niya saan sila nag-uwi kaya parang kusay na yan. I finished my cooking now. Wait for a while. Na problema nang isa guys kay iwa ko lubuan dari jang sakjanan. Again, adyo ka problema kay say na nga mo palit na kag brand new. Tay no. Say na natay nga palit og brand new. Ngamuntag na siya guys. Sapot na siya jang sakjanan nga. Wa mo andar lagi ko no. Basig matuman na gamong pangundoy dan kay maman mo andar. Galing mo palit og bag-o. Dalto no. Say hi to the guys. And you pick that potato. Say hi guys. Hi guys! Tara nga ansa pa pud nga. Ansa man ni? That's a Hani man itay. That's a wheel. Wheels, I'm gonna don't touch it. It will cut your hand. You want your hand to be bubo? No. Okay, let's go inside the room. Faster. Ara daghana kadug tikaraw dari guys. Kung napalam ko di bumbam, musil kog tikaraw pang sedan. Bitaw luoy ning langgam no. Di na to nahilabtan kay madyo na raman. Makatabang sa ato ang My hand is dirty. ecosystem. No, let's go inside the house. Bye. Nan, I will hide now. Nagubot-gubot na po mo diha. Oh no, it's a wheel. Sakpa na po na mga pinilo gubot na pod. Napoy amahan na labaw po daning tag-adjust gubot oh. Kuya no nang gipanik na kuno sila ondoy dapat kuno mamalit na kuno tag mga palitonon ron.
Hindi panik tag mga tao kay wala ko ni balik sa sunod adlaw kay wala ko ni ikabiyahe kay wala ikakuha gasolina. Di mo dali gubot-but ang mga tao ron gipanik na dapat mabalita ka na mga palitunan na nagpanik ng mga tao. Gawas ka ron. Mo na magawas kay wala tayo sa nga naguba. Sa may palitan natin. Isa ka tarong ginamos. Sa bawal. Isa ka sa akong buwad. Sa bawal. Isa ka sa akong bagas mais. Walig dyan ka. Guys, kani silang duhag may mabili na ni guys. Ana igor gali ko magawas dito sa buhat kini balik lang mura na bagyo. Grabe. Na ang saya lu. Handa Lisod dali po ni gipilo. Lisod po ng balo. Sana ni mura na ni mga ilo. Tay masuko, magpalupig na kang ikaw may mahal dapat ikaw may leader. Halabis mo suwagit na. Nang dai muswagit na ngay nga naman sa ng bata. Magpaumpos mo pa. Paubos. Di pwede oy, ikaw may matuman kay ikaw may ginikanan. Dahil mo suwagit man. Ano dai suwagit pigi mo. Datan. Na bag tanaw bago pa na gi Clean ano your ning mess. bedsheet oh. Clean your Gipang tagag-tagag kag manggang hinog. Clean your mess. Ano bataan ni dagtiin no, grabe mo gawag tiin kay nag-adyo kitang amahan dito sa sakdanan sa gawas sa uban-uban pa daway sinilas. Dato no pasigdaanan. Ngato ning ang bilat dan yung gabi matuog. Tawag mo ka. Ito ka tawa eh. Tapos trabaho ko basta gaguruhan ka na rin. Puro sa likod na eh. Sige, ang trabaho sa una guys, massage therapist. Marami ko mamaduklan. Murayad na po kasi. Murayad po siya guys, massage therapist. Bito ko day, sa una day. You help me, massage tatay's back. Like this, do this. I'll teach you how. Like this, hold on. Why? Why are you laughing? Why? Tatay funny? Sige, hilak ka. Kung kwantayin sa'yo, problema sa tasagdanan tayo. Murag palit pa dito na brand new na ng Hilux. Okay. Ano naman? Muandar pa ka na, di na. Nakakag problema na. Gamay naman. Gamay ra. 10 milyon siguro. Pila? 10 milyon na na. Na, mura nga naman dahil sa mga nakakuha Murag na nagaba isiyo man. na. Ha? Isiyo. Isayo? Kaya nito lang ko shoot sa preha magkanang ko. Isa man ang isayo. Ikaw nga, ano nang ipaadyon, mga pwede gubot-gubot. Pero ako mangilabot yan. nga. Kasi di ka magbay. Wala ko mangilabot Oo, yan. mga baje. Talisod po. Tama ka ng look. Leo, dahil ako ito naglumlum. Be? Bong baje. Saan ba yan man? Habang mga baje. Ligo dia. Nay. Nakay pagtusok kay. Nansa ka, uy. Pangtusok kayo sa. Nansa na. Dati ko good news nga ipakita ninyo guys. Agang gitanim dari nga peanut butter fruit na munga na. Tanawa na guys, arang daghana ka jug bunga oh. O tanang mga udlot na munga arang daghana oh. Tapa. Sunod si Mana dani, maggibitay na ng mga bunga dana. Mani bag-o namang palibot guys. Oh. Biyo man gihapon diri pero wa na basak. Kay bawo mo ko nga naanad bus basak, ung mag-walking mi daton puro ka basakan. From now on kanina pinjong makita. Mga secure ni siya guys, gamay raman ni nga dan pagpalit na mo ni tutan gihimo na nilang karsada pero dead-end man ni si Jag na mo dani is kami ra pud mga taga dirhi so wa na kaadyo yung mga ginani gidako lamang nila kayo na mag-deliver og tubig, mag-deliver og kanang parcel mga ingana. Tatay, come with us. Come on, guys. Asa ka tay uban nimi? Hold my hand. Dari mi padung guys na. Mao ni among byuda ni karon kalubihan na pud des nagi kabasakan man to karon kalubihan na pud. Agbat agad saniti ka adyo mamuwak pero idang pamuwakon puro putot. Pag sure da tunoy di man ta makakwarta na na. What's that? That's the baby coconut. It's a baby coconut. Good job. Ha? No, the coconut is done. The coconut is down. Let me see. Ay, the coconut is down. Pud. It's down. Oh no. What's that? There's rotten coconut. Kaya ara guys, ang mga bagjang guys nga dagko man dang giingon nga big bagjang. Na, dagko kadyo nga bagjang. Lapaw pas taw na. Now you go get the baby coconut. Bye-bye, baby coconut. Okay, bye. Halaton gikuha magbiyabas nga atong tinimanan gahapon. Ay. Tay! Tay. Tatay. Tay, why you? Where are you? Tu aram les on ning una naman di ay nang laktod man di ay. Go run, go to tatay. Go to tatay. Careful ha, careful. Come on.
Nabali ra na mong ismagol. Hala. What's that? That's tatay. That's tatonay. Where? That's tatay. Over there. That's tatay. Wa nalagi tulo to ka bukdag gahapon. Di man gihapon ka adjo aliwares guys, lami ra gihapon kay gamay ra man gud puy tawo. Kay murag na private man ning area dani. Nakapalit ra mig luti gamay ba? Ay dara tay lami ipaaso tay Arong bawas-bawasan ag mga lamok dadto. Lami jud ipaaso kani bang mga bunot guys, mga kinuhaan sa mga mamagulay. Hu asa man na naman mo suwaydan. From now on guys, murag diri na jud mininjo makit-an nga magsuot-suot. Bukid gihapon diri sa akong kuanan, bisag deu-deu ra mis highway pero bukid-bukid gihapon tanawa. Murag gani kalasangan Kalasangan. Ganahan ko guys magpahimo kusina kay ngano aron daghan ako kahudyono no mga palwa. Lami ka doon na ideng agam sila o kusog naapoy daghang mga kahoy guys na. May mga tagak-tagak na lami kadyo pangahudyon. The coconut is so high. Coconut is so high? See? Yeah, I see that. It's so high. Do you want to climb up? No, so high. Okay. Wow, it's a baby coconut. Where? What's What's that? Is that a cake? No, that's a hoot. That's a poop? That's a kaput. Guys, manglaktod ko numi guys. Sugo ni tatay. Kababa mo guys mo ni butsaw. Tambaw na sa ni Jack Arbal ngay sagol bitaw sa ilim nun o kabuhion mo. Pero may kuda na manguha sagulan og udlot sa bijabas. Kani og masilaban ra ni bisag maglabay og sigarilyo. Ug daw ni. Grabe ka dun kalagting. Gikan diri guys, makita na ni magamuang bahay to Kita ra to na bahay gamay. Amo ang bahay kita na diri. Ano, are you okay? Here. Go. Go. Akitan mo na guys, this adalto na disgrasya gahapon. Wala man jud ko ka video pero grabe jud laging bibuhan na mo. Pakitan mo na. Patanawon mo na guys sa bakas ng kahapon. Li, banta ninyo. Daw dali mga bakas ng kahapon. Kita mo na. Nana nga lubang-lubang. Danas dalto na tagak kay ning dagan man wa man nagpatuo na ho. Lubong. Atang interviewon si guys, atang interviewon. Come here. Why did you fall down in the mud? Because you didn't listen to? No. You ran? Wait. Run away. So what will you do now? Don't run because you will fall down in the Mud. See, look at that. Your slipper was stuck in the Mud. Who got your slipper? Who helped you? Tatay paper. Tata help you with the slipper. Dato man ning lubihan naglingkod-lingkod zakar nakakita jud ning gamay nga lukay. Kuha man janing dagan man janing tunog jud sila nagtujo. Guys, ag highway guys, makita ara kaadto diri sa among tambajanag mahapon to National Highway. The highway. No, it's so far away. Tatay. Why? No. Let's go home. It's getting dark. It's getting dark. Come on. When it's dark, the monster will Out. Dalton will need to come Back. Come back to the house. Can I ride car? Or ride a car. Okay. Kay ba mo guys, nalipay ko diri guys kay daghay tayo sa baka. Waton ra nang mudray na aho nang panghakuton kay butang sang tanom. Yeah, there's another poop here. Can you see that? There's a big boot. Yeah, there's a big poop too. Look at the sunset. Tatay, look at the sunset. Wow, warang nindot ang sunset. Oy, dako ka jo ang sun. Dalton, look. The sun. Wow. Mo na sunset guys. Amo na mong bay. View ka adto na tanawon dito sa amo ang Pantawan. Nagkuha kog jacket guys kay wala kami mo palit ng suga panihapon. Ara jang lami at tanawon sa sunset. Here's your jacket, Dalton. Here. Wear your jacket. Here. Wear your jacket. Kay tugnaw na tunog na dyan. Lajo-lajo nami guys sa market dyan na mga ang tabuanan. Lajo-lajo nami. Kaya nalami sa tumoy. Go. Let's go. Wait in the gate. Here. Let's wait here.
Awag buwan guys, tindot. Dako ka buwan ro no, klaro ka azo. Wala ka sa dito tayo na guys. Lima. Wala ka ni hawak dito. Oh, kay maraman quick kuan sa bisa. Ah, 35. Oh, depot, way pa kapin. Ha? Way pa kapin. Wa na lisod na naluksan. Daton nga doon po. Wa na kanino libot. Adi, malibot nimo kay rang dako ah. O pila pa ni orange te? 20. Tulo 100 diya. Hindi ba tayo ko ang buyan? To pila fair. 35 po. Tulo 100 po. Mahalas ni mo ng bisyo. Ito na magaling kayo mukaon. Lagi. Kaysa mga dos jag mga sitsirya. Oo. Utas na lamay ang gatag. Sit down, sit down. Kamong tulo to? Kaya hindi nga to. Di oy ako raw kay Lamay mo kalaban lagi mo. di ko anto atong igagaw tong undoy. Anak ni Pastor Dudong ba? Ug ang asawa. To di dito po. Wa ning laag ra po. Dirty yan. Pila nang orange din dito kaya. Tulo. Mauba. Kasi ko mingo. Kulit ko makarong tiri. Kaya may mga lang dahil. Mangga. Mga hagbong na, isa ra. Ha? Isa ra, ito palabi. Di ka nang kuan ra mo kay kanay. Kangaan ba kayo? Kaya daw blok solidoy. Napay pang posting mga naw nga. Oh. Diya, nakadoy wa man mo i-post. Lagi wala. Atang pamisigi open sa cellphone ni. Diha man dito na na. Pagi anak ho. Totos dang kuan, dugay raman to. Dugarol. Here's your bubbles. Wow, we good. Oh, lisod na yung magmotor guys. Diyan nagsayal-sayal, nakalimot kong ilis. Jahabag pa din rin amang motor usa. Later na play at home. Dili kay majabo na. Naman tirahang bubbles na to, ikuan na ni stock. Come on, put it back. Tatay, can you please put the bubbles inside? Mag-shoot sa kugduha, kaya mag-shoot mo. Dalton, don't go.